Kulit. Tapos siguro yung daddy, no? Suma ni mo siya, mangi ka mo kaon. Mara siya chips. Diluwa niya. Manion, manion. Lemon ang sabaw. Nya. Imong scoop kay mo ni siya ang flavor aw. Tay giluwa man ni mo din. Bayad sa Okay na, nag-under na. Okay na, tulungan na.